Niadtong dekada 70, unang misikat ang hip-hop dancing sa nasod Amerika. Ang maong matang sa sayaw, kabahin sa hip-hop culture nga gipasikat sa mga African-American niadtong unang panahon. Ug sagad niini, ginapasundayag kilid sa kadalanan. Busa gitawag usab kini nga street dancing. Sa paglabay sa mga katuigan, ang sayaw nga hip-hop, hinay-hinay nga nakabaton og lahi-lahing dagway ibabaw sa entablado. Usa sa mga miarangkada pag-ayon natong 1970, mao ang sayaw nga kung tawagon, breakdance. Ug tungod kay improvisational o freestyle man ang sagad sa mga lihok niini, makapatuyang gayud og mugna og mga steps ang bisan kinsang choreographer nga mahiligon gayud sa breakdancing. Ug duyog sa impluwensyang hatod sa modernisasyon, mas miratsada pa kini ilabi na sa mga kabatan-unan ug mas misamot pa sa dihang gilusad ang gikahinamang dance reality showdown sa telebisyon, ang America's Best Dance Crew. Bisan kinsa ang pangutan-on, ang maong programa kuno mo'y nakapatukmod sa libuan ka mga kabatan-unan sa tibok kalibutan nga mopadayon sa pagsayaw sa hip-hop dance. Ug sayod ba kamo nga tungod sa mong programa usab nahimugso ang labing uso nga dance moves karon, ang isolation. Ug dinhi sa dakbayan, among naila-ila kining usa ka grupo sa mga batan-on, diin sagad sila mga sayaw adunay tipik sa isolation moves. Sila ang DDC Vogue Power Performing Arts, usa ka grupo sa mga mananayaw nga naglangkob sa official dance troupe sa kursong Hospitality Management sa usa ka tulungaan dinhi sa Dalang Quirino. Ang isolation dance is a muscle control dance. Isolation term oftenly used in jazz dance because you have to isolate a part of your body, and that is one of the characteristic in jazz dance. Ug sumala pa nga ang sayaw nga isolation aduna kunoy managlahing klase ug duha sa giingon mao ang isolation dance nga ginagamit sa sayaw nga jazz ug ang usa sa sayaw nga hip-hop. Sa hip-hop, no limits ang mga move, freestyle siya tanan, masig mag-wild ka dia sa stage or sa crowd, okay lang. Okay. Apan kung itandi kini sa ubang matang sa sayaw, dili gayud kuno sayon ang pagtuon niini. Apan gikabutyag nga kini usa kuno ka maayo nga exercise sa lawas sa tao, ilabi na sa muscular system. It's a good exercise actually kasi nga all the muscle in your body magagamit mo. And it's enjoy din siya kasi challenging siya, especially sa mga kapuso natin na nag-enjoy sa dancing, that they wanted to show their talents. Ug tungod gikinahanglan man ang hugot nga konsentrasyon sa maong sayaw, angay gayud kuno nga matun-an ang disiplina sa paglihok sa matag bahin sa lawas sa dancer. Ug kini mao ang gipamatud-an ni Jolas Perez, kinsa senior choreographer sa grupo. Naglisod pud ko personally kay dili kay nako forte ang isolation. So meantime like mga pila naka-practices. Aminado ang grupo nga pinaagi sa tabang sa internet. Sayon kuno sila makamugna og mga nindot nga dance steps nga mamahimo nilang bag-uhon pinaagi silang nindot nga choreography. Ang isolation na sayaw or steps, sikat na siya pero wala lang siya nag-boom. Sa panahon na sa Jabbawockeez ug sa Kaba Modern siya murag mas nisikat. Samtang garbo usab sa grupo nga mihakot na sila og ubay-ubay ka mga pasidungog sulod ug gawas sa dakbayan, gumikan silang mga talagsahong dance performances. Ug luyo niining kalampusan, mausab ang kanunay nga paggiya sa ilang club moderator. It's quite very challenging because I deal different characters, different attitudes. But I am happy working with them. It's because I show that they are very passionate in terms of dancing and showing their skills. Busa wala gayud namo pakyasa ang higayon nga masaksihan ang ilang isolation-inspired performance. Apan sayod ba kamo nga ang sayaw nga isolation dili lamang ginasayaw sa daghan
Kini tungod mamahimo kining sayawon bisan ikaw nag-inusara. Siya si Magno Allen Ramas, o mas nailan sa angga nga Glenn. Tungod kuno siyang gugma sa sayaw sukad pagkabata. Halos tanan nga klase sa sayaw, iya na kunong nasulayan. Og usa sa iyang gipasigarbo, mao ang isolation dance. For jud na ako ato ituglan mo sa mga trainer nga kanang mga basic pa nga mga isolation dance. Patsugad man makita na ako sa mga sa America kan mga international mga dancer kanang Dari na ako nag-practice yung sayo para makuha din ako mga moves nila. Ug tungod ako kuno ang impluwensya kaniya sa media ilabi na sa internet. Nahimo kuno niya kining kaabag aron mas makamugna pa og mga madasigong dance moves ug choreography. Gani duha siyang mga ginaidolong grupo, iyang gipaila-ila kanamo ang Jabbawockeez ug ang Kava Modern, kinsa pulos mihakot na og pasidungog sa isolation dance. Didn't see it coming, we could end up doing something unpredictable. Ug syempre paatol sa among pagbisita kaniya, iyang gipakita kanamo ang iyang nagkalain-laing isolation moves nga mismo siya ang nag-choreograph. Una, ang robot moves. Ikaduha, ang poppin. Ikatulo, ang b-boy. Ang ikaupat, ang liquid. Ug ang ikalima, mao ang freestyle. Ug tungod sa iyang kana sa pagsayaw ug isolation, ang iyang manghod nga si Aries, kinsa dili mahiligon sa sayaw kaniadto, karon maayo na mag-isolation. Ipay kayo kay ano po ito. Tapos ginaingon po na ako sila na mas maayong kuya na mas maayo tong kuya na ako magulo katunga. Ginaingon po na sila na lipay kay ko kay nakoy kuya na yung ana mantug na yung anikod ko. Dako gayud kuno ang gikatabang sa pagsayaw alang sa mag-igsuong Glenn ug Aries Ramas. Kinitungod silang mga Ramas Brothers, makahigayon na og sayaw bisan asa karon, pinaagi sa mga managlahing imbitasyon. Kini gikalipay og dako sa iya ni Glenn ug Aries, kinsa nagmatuto gayud kanila sukad pagkabata pa. Og saksi siya sa paningkamot sa duha, bisan layo sa mga ginikanan. Dili gyud para sa kuha lang na ang ilang sayo, para gyud sa ilaha gyud kay diha man gyud sila nakakuan. Magamit pa gyud nila ilang talent ana. Managlahi man og hilig ingon man kinaiya ang Ramas Brothers. Apan kining tanan, mamahimong dili igsapayan panahon nga sila musayaw na. Ang Vogue Power Performing Arts ug Ramas Brothers pipila lang sa atong mga kapuso nga nagapahinumdum kanato nga ang matag usa kanato adunay managlahing talentong gihuptan ug angay nga iambit sa uban.